ay sudan di ay. Sakpan ning iringa. Tuguan na ako ning papa. Balikan mo na akong iringa mo. Pa! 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 Unsa gud buyong? Pa! Nasakpan ako ng iring pa. Asa man? Hatong kusina. Malisod sa po datong pugaran kay. May mangitlugay. Ay, kapilusig ko nimong bata kay kasugod man kana ko ro. Butol po ka pa. Unsay butol? Ikaw mo butol. Nakita na magani ka, wa man nimo gipahawa. Hawaon? Sige, pahawaon to na ko. Uy, mga iring. Hawaon mong papa. Di na ba muhawa? Balikan ako si papa. Pa! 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 Unsa naman pug sina mo? Pa! Dahil kay tutunan tong mga iring, di kasabot. Ay na, ultimo pagpahawa na iring, di ka kapawa. Nakaw dito, pakulba eh. Kasimpol ra na. Pa! Pakulbaan? Wapo ka gayong daan. Sige, sige. Bulaga! Wala man lagi na kulbaan. Batuton si Papa. Bantay ka na kung Papa karon. Butbuton kayo ka. Tay na pa. Button. Ano nabut-butom ng kao? Ha? Wala man lagi na kulbaan to mga iring. Patay na, ganiyara man ka na iring? Magyapon ka na naman? Nakaw, balik kaya to, hadlo ka. Pa, ingon ka, pakulbaan. Karon hadlukan. Amang kay klaro ikastoryahay pa. Sige, mabalik ko. Sige, balik kaya to. Kapoy ka kastorya. Hadlukon day, ingon si Papa. Iring, kulto ni. Pangawa na mo. Ay, nabuing wa man nahadok ning iringan ning. Akong balikan si Papa. Kapiling trabaho ka ning. Pa! Pa! Oh, unsa man? Balik man ka. Iring na pod. Pa! Dili gyapon pa to tong mga iring adto pa. Ay, naunsa pre na nang. Nakabalik ka to, sugwatong iro na to, ipasumbag na. Pa, sige pa. Adto na ako si Brown eh. Ay, Brownie! Ay! Tuwa, Brownie! Tugtad tong kusina. Kaya ipasumbag tong iringi, Papa. Ay! Pasumbag ding iringi, Papa. Dali, saka. Saka. Sige, pagsumbay mo ang mga iring. Pa, malayog na tong iring og Brownie. Oh, wa ka na apel. Nasala, sagday lalaman to, kana sobra may atuwa. Oh, sige. Ibuday na po kunin mo. Hoy, tabor sulay. Pamate. Oh, unsa man? Unsa na pasala na ako di ay? Unsay gitudlo nimo anang imong anak nga si Buyong? Tudlo. Tudlo ako na roy. Bisuguro man ako tong ipabugaw ng iring atong kusina. Dili. Nagoy nadunggan nga si Buyong kuno gayab-uyab. Base ni ikaw hinungdan ana, ikaw katudlo ana. Badyan ra ba kay ka? Badyan? Ano pila mo kayo badyan? Si Boyong Ramaka? Bisa pag magayab-uyab na nga to, watay problema ana. Kay bisa pag mahayang nagmakulob, lalaki ra na. Konsentidor kay nga pagkamahan ka. Bata pa ka na si Buyong nga gipayub-uyab na nimo. Di ka kabadlong ana? Badlong! Badlong-badlong ako aroy. Makatilaw naglangit tong bataw ka imong apog nga na. Di jud ka kabadlong ana kay bunalan ka lang. Na, ha? Akaw di kabadlong. Gat pasa ka na makakay. Boyong! Oh, unsa man? Gayab-uyab na makaka. Lain ko lang dito na ita. Ako ning abudlong ron. Nakauyan mo kaka. Tinood. Upa.
Uka na maayo noon, liwat sukay ka na ako, Boyong. Otro gani boyong, di na mo kaya buyab ha? Otro ka rin makabulo-kuliktan doon ako mong itlog. Sige ka na maayo, gina. Nya, nakalo ka? Oh, pa, nakahalo ko sa ape. Matay, paling liwatan sukay ni mo na ako, Yung. Inuok ko. Otro gani boyong, nan makadungog kay kog mga istorya nga mga kuan-kuan, kaya buyab pa ka, dito ka magkagmahin ako ha? Gitambagan na ka na ako. Hindi sa mo kakailan na, Yung. Dapat nga itong eskwelahan pa. Mauto akong kayo ang pape. Matay, masarang ka mo diskarte, Yung, no? Nya, mo din kakauyab mo. Bantay doon na magkaboyong ha? Ha? Mo na to? Nya, sa nangalan na to? Si Joel pa, my crush. Wa. Si Joel, katong silingan na to? Katong nakubukton? Yati kang mata ka? Upa, mauto pa. Dako kong lawas. Yati kang bata ka, huwag ka hinungdan, matay, gilulo naman ka na ako. Bantay naman boyong ha? Makadungog ko kaya buyab ni mo. Na, hinay ka doon ka na ako. Una-una, ga eskwela pa ka. May buyab na ka, bata pa kay ka? Yak ka bulumang labae mo burik buhanga ka, nan. Ayaw ko pala guta ha? Kaya naman dyan ko mangisaw, di ko dyan ko malipay. Nan. Ordak yan. Ano magbandong na yung anak? Kasi kakabandong na, ikaw dyan ka. Malibag na ako ka. Papatay na ko na. What's up mga murang? So karon mag-shoutout ta sa YouTube. So shoutout Jisa Itoriaga Pader, Team RGB, Imadel Francisco, Chocolate TV Official, BM Yodos, Maria Esper, Manuel Elumbra, anan, Elumbra, si 7, 17, GB Salmoren, DJ Labri Payo. shout out Erika Queenie Sason. Love ni mo. Shout out ni mo. Okay. Apa na ba ni? Shout out to Q815 Clothing and Custom Prints and Dapat isa oh. Nasaan na? shout out to Chip Charlie Thai Resto Bar. Shoutout bro mo siya Lisel Katubig, Coffee Laber, Jenny Alonsabe, Rinlin Aguilar. Shout out to Timaras Cafe. Shout out General Agit from Pulang Yuta. Yuta Sikihor. General Agit. So, shout out sa YouTube channel ni Jimar. So, palaw ko subscribe ane para ubay-ubay ta dito nga family dito. Ane nga channel. Yo. So, kana Gari-record, gakwantong mo lang, gabasa. Oh, so kato Jimar sa YouTube channel. Palaw ko subscribe ane. So, shout out ni Juan Estilor Pital Coren Jr. So, shout out sa ilaang Vines Pod sa YouTube channel Lapsor Viners. Yo, Lapsor Viners. Palayo kog subscribe. Ana. So shout out sa YouTube channel sa akong classmate sa una. So ilaang kanta Isla Secure. So ilaang YouTube channel The Travelers. Palayo kog subscribe ane. The Travelers. Yo. So makakon mo dito mga cover song nila. So subscribe po mo sa channel Steven Nyo. SCB Extra Scopes. Paliw ko delete sa akong channel. Da Vince. Paliho po na kong subscribe sa akong AJ Moto Vlog. Paliw po na kong unsubscribe sa akong Tokyo Locanon. Sa akwan channel Agaw Rodel. So ayaw mo pa kalimot subscribe o sa unsubscribe pod. Ug ganahan mo sa among video subscribe. So, ayaw mo kalimog komento Dre sa amo ang main Secure TV para ma-shoutout mo. Yo! Subscribe ni Christina. Okay! Christina Carigo YouTube channel o sa iyang Facebook page Christina Kaulawon. So mo rito tanan guys, og salamat sa inyong suporta ug kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa upcoming videos na mo nga makalingaw. Kung ganahan ka mag-shout out, comment below with #mamarang. So dili naman #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out!